Magtutudlo. Magtutudlo? Gisugo kami ni Juan aron mangutana. Kung ikaw ba ang giingon nga muanhi, o magpaabot pa kami glain. Pauli og suginli si Juan sa inyo nakita og nadungog. Ang buta nakakita, ang bakol nakalakaw. Bulahan ka tung wala magduha-duha ka na ako. Ayoko, gusa ko. Linis ako nga baka. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi. Ug samtang nagsabot siyang ubang binhi nahulog sa dalan og gitunog-tunuban. Ug ang mga langgam gituka kini. Ug ang uban nahulog sa batuon nga yuta. Ug sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa nay kaumog ang yuta. Ang uban nahulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uban nahulog sa maayong yuta. Ug mitubo kini og namunga. Usa ka gatos kauhay matag usa. Magtutudlo? Nganong ipaagi man nimo sa sambingay kung daghang tao? Ang pagsabot sa mga tinago sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan sa uban ay paagi kinig sambingay aron mutan-aw sila apan dili makakita ug mamati apan dili makasabot. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi, maumpulong sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa agianan, mao ang mga nakadungog. Apan may abot ang yawa, o misakmit sa minsay sa ilang kasing-kasing, aron dili sila mutuo o dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batuong yuta, mao kadtong nakadungog sa minsay, malipayon nga midawat. Apan wala kini mo gamot. Mituo lamang sila sa makadiyot, o pag-abot sa panahon sa pagsuway, namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit mao kadtong mga nakabati. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ug kahilayan sa kinabuhi mituok kanila. Ug wa gyud mahinog ang bunga. Ug ang mga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini. Ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Walay magdagkot og suga og taguan sa gantangan o sa ilaw sa katre. Iya hinung ibutang sa tuntunganan aron ang musulod sa balay makakita sa kahayag. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Pusa pagmatngon sa pagpamati kay kadtong aduna hatagan pa og dugang. Apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iya. Magtutudlo? Ang imong inahan og igsuon nagtindog sa gawas, makikita sila nimo. Ang akong inahan og igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Usa ka adlaw niana, misakay si Jesus sa sakayan, uban siya mga disipulo ug mingon siya kanila, manabuk kita sa lanaw. Samtang naglawig sila, natulog si Jesus.
Luwas na kita! Hain ang inyong pagsalig. Mipadayon sila sa paglawig gadto sa Gadara didto sa tabuk sa lanaw sa Galilea.